Mayu, 12, Lunes to Eg 2025. Ika-4 nga semana sa paggabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang tawo nga dilimogi sa pultahan inigsulod niya sa toril og mukatkat hinuon sa laing bahin nini, kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa portero, aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog inigtawag niya, sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kon atuwa na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero musunod kanya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya. Apan wala sila makasabo sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi, una ka na ko mga kawatan ug mga tulisan. Ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi ka na ko maluwas, musulod siya ug mugula ug maakaplag siyag masibsip. Apan ang kawatan mo anhi, aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglat. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.